So makausap ano, mayong gabi ug happy midweek sa tanan. Mayong gabi, happy midweek. So nasa tanan no dalaygon kay ang Ginoo tungod kay gihatagan jud ko og opportunity nga mahimo nga maka-speak or maka-share sa pulong sa Ginoo dinhi sa inyo nga iglesia. So actually mga kaigsunan, wala sa gid ko magdahom nga murag first time gid nako ba nga mag-speak sa iyong tubangan kay naanad ko nga kadabarog nako diri sa inyohang pulpit kay mukanta jud ko. Pero karon praise God kayo tungod kay nahimo nga maoy instrument sa Ginoo para pod sa pag-share sa iyaha nga pulong. So for me, murag dili siya murag makaingon ko ba no? Thankful kayo ko sa mensahe sa awit nga gihatag sa tuang usa ka batan-on pod no, mabtikon nga batan-on tungod kay kanang murag nakaingon usong ko kaugalingon bawal na malandong dito nga murag dili na ko angayan or dili na enough nga muanhi ko sa imong tubangan karon para mo speak tungod kay ang mensahe pa lang sa awit mga kaigsuunan enough na siya nga makahatag kanato og dugang nga kadasigon sa to ang pag-alagad sa Ginoo. And before ko mapadayon, so akong ipanimbaya no ang ako ang parents, Mr. and Mrs. Arnold Rosalejos nga naakaron diha sa Kumbado dan Bantayan, so which is nag-assist po sila sa crusade dito sa Paypay Church. And also akong ipanimbayang ang tanan membro sa iglesia sa Kumbado, Olasiman family, Rosalejos family nga anaapod karon siguro naminaw sa maong nga program o ang ako ang mga kaliwatan nga naa karon sa Bukidnon, kauban sa Ranyola family, mga Servici family. So akong ipanimbaya kamong tanan, may gabi kaninyo diha og usab sa to ang mga live viewers no through Facebook or YouTube. So thank you so much sa inyong kanunay nga pagsuporta sa ato ang programa. So happy midweek og may gabi diha kaninyong tanan. So this night mga kaigsuunan, ang title sa ako nga message kay Foundation of Christian Character. Usa ka patukuranan sa Kristohanon nga kinaiya. But before I will start my message, I'm requesting everyone to please bow down your heads and let's pray. We praise you, Lord, for giving us this opportunity to gather here tonight to worship and praise your name. Also, we thank you so much for the many blessings that you've given to us. As I speak your words, may your holy angels be with me. And as we study your gospel, may you give us enough knowledge and wisdom so that we could understand it well and we can apply it in our daily lives while we're waiting for your second coming. Please forgive us from all of our sins. In Christ's name I pray. Amen. So sa pagpadayon mga kaigsuunan, ang topic na karon naguluhan ni siya og Foundation of Christian Character. So ang ato ang key text makita sa Matthew 5:44 nga nagaingon, "Apan magaingon ako kaninyo, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga magalutos kaninyo." Pagkanindot mga kaigsuunan nga usa sa sugo sa Ginoo nga naghatag kanato og kanang katinawan bitaw sa tong pagkinabuhi nining kalibutana nga diin sa matag usa diha kaninyo or kanato nakapangutana ba mo or nakahimo ba mo even once sa inyong life nga sa inyong kaaway or naamoy kanang nakapasakit sa inyong kaugalingon, nakahimo ba kamo sa paghatag og tinud-anay nga gugma ngadto kanila, nakahimo ba nga kita naka-offer og prayer ngadto kanila. So ang tubagan ng mga kaigsuunan, naaragid sa inyong kaugalingon kung kamo nakahimo ba sa paghatag og gugma nga tinud-anay og sa paghatag og prayer ngadto sa imuha nga isig katawo. So sa pagpadayon, inyong makita diha sa Romans 8:9, so wala na nako gi-include ang verse ako ang presentation, but allow me nga basahon diri sa English. Romans 8:9, "But ye are not in the flesh, but in the Spirit. If so be that the Spirit of God dwell in you. Now, if any man have not the Spirit of Christ, he is none of this." So, masindot mga kaigsuunan kung ato ang basahon siya sa Bisaya tungod kay mas masabtan bitaw nato kung unsay buot ipasantop ni ini nga bersikulo. Allow me kung basahon, "Apan kamo wala diha sa unod, kundili sa espiritu, kun matuod nga ang espiritu sa Dios nagapuyo diha kaninyo. Apan kung adunay tawo nga wala magbaton sa espiritu ni Kristo, kini siya dili iya."
So klaro kaayo pagkastorya sa Bible mga kaigsuonan nga unsa daw kung adunay tawo nga wala magbaton sa espiritu ni Kristo kini siya dili iya. So unsa man di ay ni mga kaigsuonan ang espiritu ni Kristo? What is the Spirit of Christ? So ato ang mabasa ang tubag sa Testimonies Volume Church, Testimonies Volume 5, then paragraph, page 171, paragraph 2 nga nagaingon, the Spirit of Christ will lead us to hate sin, while we are willing to make any sacrifice to save the sinner. So pag ganindot mga kaigsuonan, tungod kay ang Espiritu di ay ni Kristo na himo nga magahatag nga siya dumot sa sala, og siya pinaagi siyang gugma mahimo nga andam siya mohatag sa pagsakripisyo para maluwas ang makasasala. So sama siyang gibuhat mga kaigsuonan tungod sa gugma ni Kristo diri kanato. Unsa nga klase sa pagsakripisyo ang iyahang gibuhat? Iyang giula ang iyahang dugo ngadto sa kalbaryo sa cross despite sa tong pagkamakasasala tungod kay siya nahigugma kanato. So ingon ana ang espiritu sa Ginoo mga kaigsuonan. And now karong gabi una ato ang tun-an or ato ang i-differentiate kung unsa ang gugma sa tao ug kung unsa ang gugma sa Ginoo. So ang tubag atong makita sa Desire of Ages, page 462, paragraph 4 nga nagaingon, men hate the sinner while they love the sin. Christ hates the sin but loves the sinner. So nakaklaro mos kanang difference sila makaigsuonan. Ang gugma sa tao nahimo nga nagdumos sila sa makasasala pero ilang gihigugma ang sala. While unsa ang gugma sa Ginoo mga kaigsuonan, nahimo nga ang Ginoo nagdumot sa sala ug siya nahigugma sa makasasala. So makita nato na atuan ang ma-reflect ba nga despite sa tuang pagkamakasasala diri sa kalibutan, nahimo nga kanang nahatag ni Ginoong Hesus ang iyang kinabuhi pinaagi sa pagpalansa ngadto sa kalbaryo sa krus tungod kay gihigugma ta niya despite sa ato ang pagkamasalaypon mga kaigsuonan. Pero unsa nga klase sa gugma ang naa sa tawo? Ang tawo mga kaigsuonan siguro tanan sa atoa maka-relate gyud ba or maka-reflect gyud nga kitang tao ilabi na kung naay makapasakit kanato mahimo nga ang tao mo ato ang dumtan. Murag sa tuang murag kinaiya na bitaw nato mga kaigsuonan isip usa ka tawo murag mao na gina siya nga tuang na bansay diri sa kalibutan. Pero dili na siya maoy gusto sa Ginoo mga kaigsuonan. So ang gusto sa Ginoo nga kung bisan kinsa man ang musunod ngadto kaniya, gusto sa Ginoo nga mauni nga klase sa espiritu or mauni nga klase sa gugma, ang gusto niya nga ma-apply diri sa ato nga kinabuhi. Nga kinahanglan kita atong pagadumtan ang sala ug atong higugmaon ang makasasala. So ingon ana nga klase sa gugma ang naa sa kasing-kasing ni Kristo mga kaigsuonan. So karon pangutana, kanusa makaila ang mga tawo nga kita mga tinun-an ni Kristo? Ang tubag mga kaigsuonan naa gihapon sa Biblia. Juan 13:34 paingon sa 35. Atong basahon una sa 34. Ako maghahatag kaninyo bag-ong sugo nga kinahanglan maghigugmaay kamo ang usa sa usa maingon nga ako nahigugma kaninyo. Kinahanglan maghigugmaay usab kamo ang usa sa usa. Ang pangutana mga kaigsuonan, sa inyong kaugalingon, isip usa ka Kristiyano, nahimo ba ka nga nakahatag taog paghigugma ngadto sa tuwang isig ka tawo? Nahimo ba ka nga kung naay nakapasakit sa tuwang mga kaigsuonan, atoa ka silang gihigugma sa tinud-anay? Wala ka nato sila kanang makaingon ta ba nga, ani tawhana nakasala ni sa kuha nakapasakit niya sa kuha, dili na gid nako ni siya tagdon or dili na gid nako ni siya hatagan og maayo nga pagtagad. Pero unsa nga klase sa sugo ang gusto ipasundayag sa Ginoo mga kaigsuonan? Gusto sa Ginoo nga matag usa ka nato maghigugmaay ta sama sa ang Ginoo naghihigugma kanato. So nindot kayo nga klase sa sugo mga kaigsuonan tungod kay sa atoa nga kanang leksyon pag miaging semana kanunay ginabalik-balik ang kaning about sa kanang topiko gid nga gugma tungod kay nasayod ta labi na karon na anata sa kapanahunan nga mga adlaw at tuag yung kanang nabatnan ba nga ang matag usa kanato wala gid nakabalo kung unsa ang tinuod nga prinsipyo sa gugma. So ang pangutana pag-usab, kanus-a makaila ang mga tawo nga kita mga tinun-an ni Kristo? Padayonon nato pagbasa sa 35 nga nag-ingon, ang tanang tawo makaila nga kamo tinun-an ko pinaagi niini kun kamo maghigugmaay ang usa sa usa. Biblical mga kaigsuonan, niingon nga
kung mahimo di ay nga mailhan ta nga mga tinun-an ni Kristo kung kani nga klase sa sugo nahimo nga ato ang naaplikar sa tong pagkinabuhi niini nga kalibutan na. So pinaagi ni ana kung nakahatag kita og paghigugma ngadto sa ato ang isigatawo dili lang pinaagi sa pinulungan ug pinaagi sa binuhatan, mahimo pud nga mailhan ta nga kita mga tinun-an ni Kristo. Pangutana, what is the foundation of Christian's character? Unsa daw ang patukuranan sa Kristohanong kinaiya mga kaigsuonan? Ang tubag atong makita sa Christ Object Lesson, page 49, paragraph 1 nga nagingon, love must be the principle of action. Ang gugma mga kaigsuonan, dapat gid siya mao'y prinsipyo sa ato nga mga binuhatan. Love is the underlying principle of God's government in heaven and earth. And it must be the foundation of the Christian's character. So pag kanindot nga panultihon ni Ellen White mga kaigsuonan, tungod kay gusto niya nga ang gugma or ang kaning ingon nga prinsipyo sa gugma, maoy mahimo bitaw dapat nga example or maoy dapat nga patigbabaw sa tong kasing-kasing didto sa langit maingon pa man dinhi sa yuta. So ang gugma day mga kaigsuonan mao siya ang usa ka foundation sa Kristohanon nga kinaiya. Now, kung ikaw adunay gugma, imo pa bang imarites ang imong isigatawo? Ang tubag mga kaigsuonan haghapon sa Biblia. Roma 3:6 nagingon, ang gugma dili mohimog dautan ngadto sa silingan, busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. So kung ikaw mga kaigsuonan, kung nahimo nga imong ipanugilon, dili maayo nga pagpanugilon sa imong isigataw ngadto sa imong isigataw. Ang pangutana, naanay gugma or wala? Wala. Tungod kay matud pa sa Biblia mga kaigsuonan, ang gugma dili mohimog dautan ngadto sa silingan. So kung ikaw mga kaigsuonan makahimo ka sa pagbuhat og dautan ngadto sa imong isigataw, so mahimo pinaagi ana wala kay paghigugma. Tungod kay giingon diri, love is the fulfillment of the law. So kung kinsay naka-remember sa inyo ha, pag maagi mga semana mo ni ang topic gihapon sa tuang leksyon, mahitungod sa love is the fulfillment of the law. So muna siya nga gi-encourage sa Ginoo sa tua, gihimo gud niyang sugo nga kita maghigugmaay sa usag-usa nga maoy dapat nga patigbabaw sa tong pagkinabuhi nining kalibutana tungod kay gusto sa Ginoo nga mahimo pud nato nga maoy pundasyon bitaw sa tuang pagkinabuhi niini nga kalibutana. Unang Korinto 3:6 nagingon, ang gugma dili magakalipay sa mga buhat nga dili matarong. Hinunua nagakalipay kini sa mga butang nga minatud-on. So siguro kitang tanan mga kaigsuonan kung buhatan ta og dili maayo sa tuang isigatawo, malipay ba ta or malipay ba mo? Siyempre, dili. Kay kinsa bagod tawhana nga malipay nga dauton ka sa mga isigatawo. So munay giingon diri sa Biblia, ang gugma dili magakalipay sa mga buhat nga dili matarong. So, ang kanidayng gugma mga igsuonan, kung tinud-anay ka nga naay paghigugma sa imong isigataw, dili og dili gid ka makabuhat og dili maayo ngadto kaniya. Now, unsaon nato ang pagpakita sa atong paghigugma? So sa Romans 12:20, wala na gibutang ang verse pero ang statement dira, kung ang imong kaaway gigutom pakana, kung siya giuhaw paimna. Ang pangutana mga kaigsuonan, kung ato ang kaaway, atuang or katong mga tawo nga nakapasakit ka nato, atong nakita ilang situation nga murag naagid sa panahon nga murag walang-wala gid gayo sila. Pero tungod kay naamoy misunderstanding duha, nakahimo ba nga ikaw ni tunol og pagkaon ngadto kaniya kung siya nanginahanglan? Nakahimo ba nga nakatunol ka og mainom ngadto kaniya kung siya giuhaw? So ingon ana nga klase sa gugma mga igsuonan ang gusto sa Ginoo nganhi kanato nga kung aduna may kanang gugma nga tong ihatag ngadto sa sigataw, dapat unconditional nga whatever nga situation nga mahitabo or bisan unsa pa na nga mga kasakit ninyo dihang duha nga nahitabo sa inyo ang isig usa, so mahimo nga naa gihapon ang gugma despite pa man sa mga panghitabo. So kung imuhang kaaway gigutom, hatagan nimong pagkaon. Kung siya giuhaw, hatagan nimo siya og unsa man mainom. Tungod kay ingon ana nga klase sa gugma ang naa sa imuha nga kasing-kasing. Og ingon ana ang gugma sa Ginoo sa ato mga kaigsuonan unconditional. Kay despite sa tong pagkamakasasala, despite sa ato ang pagkamasalaypon, pero nahimo nga sa kanunay gidawat gihapon ta sa Ginoo tungod
kay anuda siya dako nga paghigugma sa matag usa kanato. So atong basahon sa Christ Object Lesson, page 49, paragraph 2 nga nag-ingon, and love will be revealed in sacrifice. Ang paghigugma day mga kaigsuonan, gipakita siya pinaagi sa imuha nga pagsakripisyo. And the plan of redemption was laid in sacrifice, a sacrifice so broad and deep and high that it is immeasurable. And last, Christ gave all for us. And those who receive Christ will be ready to sacrifice all for the sake of their Redeemer. So si Ginoong Jesucristo mga kaigsuonan, ang tanan-tanan iyang gihatag kanato. Bisan ang iyang kinabuhi, iyang giula ngadto sa Kalbaryo sa krus tungod sa iyang paghigugma kanato. Now, giingon diri, and those who receive Christ, ug kung kinsa man katong nakadawat sa kang Kristo, kinahanglan nga andam sila nga mubuhat og bisag unsa nga pagsakripisyo alang-alang sa ilaha nga manluluwas. Now, ang pangutana mga kaigsuonan, sayon ba nga mahimong mapainubsanon? Bisag sa tong kaugalingon makapangutana ta, sayon ba ang magpaubos? Atong basahon sa unang Juan 4:20 paingon sa 21, kung adunay magaingon, ako nagahigugma sa Dios, apan nagadumot sa iyang igsuon, nan kini siya bakakon. Biblikal mga kaigsuonan, kung ikaw di ay nahigugma sa moingon ka nga nahigugma ka sa Ginoo, pero wala ka nakahatag og paghigugma sa imong katawo, unsa ka mga kaigsuonan? Bakakon. Ang Biblia mo ay nagstorya na mga kaigsuonan. Dili ako mo ay nag-ingon nga bakakon ka kung mustorya ka gingon ana, kun dili biblikal nga pagkatubag mga kaigsuonan. Atong padayonon. Kay siya nga wala maghigugma sa iyang igsuon nga iya rang makita, dili gayud makahimo sa paghigugma sa Dios nga wala niya makita. So kung dili man gani ta mahimo makapahatag og gugma mga kaigsuonan sa tuang isigataw nga tuwa rang makita, how much more pa kaha nga makahatag tag paghigugma sa Ginoo nga wala nato makita? So mao na mga kaigsuonan nga kung mahimo nga mohatag tag paghigugma ngadto sa tuang Dios, so dapat fair siya, napod tay paghigugma ngadto sa tuwa nga isig katawo. So atong padayonon sa 21, ug gikan kaniya na batunan ta kining maong sugo nga ang nagahigugma sa Dios kinahanglan magahigugma sa iyang igsuon usab. To sama sa akong gisulti mga kaigsuonan, kung kamo tinud-an nay nga nahigugma sa Ginoo, inyo nang ipakita pinaagi sa inyohang binuhatan, dili lang kay taman ra sa istorya. So unsay giingon sa Dios kanato pinaagi sa kang apostol Pedro mga kaigsuonan. Unang Pedro 5:5 nagingon, kamong tanan panagsulob kamog pagpaubos alang sa usa ug usa, kay ang Dios magabatok sa mga mapahitason apan sa mga mapaubsanon siya magahatag og grasya. Unsay gistorya mga kaigsuonan sa balaang kasulatan? Unsay atong isulob sa tuang kaugalingon? Kinahanglan magsulob ta og pagpaubos. Kay unsa daw mga kaigsuonan? Kay ang Dios magabatok sa mga mapahitason apan sa mga mapaubsanon siya magahatag og grasya. So kung ikaw mga kaigsuonan na sa imong kasing-kasing murag dili siya murag kanang imo yung gina-apply ba nga magpaubos gid ka, like kinasing-kasing gyud nimo nga binuhatan. So ang Ginoo mga Ginoo gyud mga igsuon dili gina siya magduha-duha sa pag-provide sa imong mga needs, sa paghatag kaniya grasya sa iyang kalulot o grasya diha sa inyo nga kinabuhi. So Roma 12:9 paingon sa 10 nagaingon, kinahanglan walay pagminaot ang gugma. Dumti ninyo ang daotan o gumakos kamo sa maayo. So unsay giingon sa Ginoo? Unsay padumtan sa Ginoo? Padumtan ba sa Ginoo ang maayo ug mugakos ta sa daotan? Dili na maoy gitambag sa Ginoo dinhi kanato, kun dili dumta nato ang daotan ug ato ang gakson ang maayo. Paghigugmaay kamo ang usa sa usa sa gugma nga inigsuon, pagpalabuanay kamo sa pagtahod ang usa sa usa. So ang gipalabuanay nga gusto sa Ginoo nga mahitabo diri sa tuwa ang kaning pagtahod ngadto sa tuang isig usa. Dili ta magpalabuanay sa tuang garbo, dili ta kinahanglan magpalabuanay magkanang pinatasanay kung kinsay maayo, kundili magpalabuanay ta sa tuang pagtahod ngadto sa usag-usag. Pinaagi ni ana makita nato nga ang gugma nga naa sa kasing-kasing ni Kristo mahimo pod nga naa diri sa atoa. So sa pagpadayon sa sa Colossians 3:12-14 nag-ingon diri, ingon nga sa Dios kamo mga pinili, balaan o ginagugma nan isulob ninyo ang pagka mabination,
pagka mapuanguron, pagka maupabsanon, kaaghop og pailob. So unsay pasulob diri sa ato mga kaigsunan? Ang kaning pagka mabination, ang kaning pagka mapuanguron, pagka maupabsanon, kaaghop og ang pailob. Nga maginantusay ang usa sa usa kaninyo, ug nga kun aduna may pagmahay sa usa batok sa usa, magpinasayloay ang usa sa usa. Maingon nga ang Ginoo nakapasaylo kaninyo, nan kinahanglan kamo usab magapasaylo. So nindot kaayo nga klase nga tambag sa Ginoo. Tungod kay kung kita di ay adunay kasakit nga nabata nato sa tuang isigataw, kung kita nakapasakit ngadto sa tuang isigataw, unsay angay natong buhaton? Magpinasayloay. So karong gabi una mga igsoon, kung aduna may mga tao nga nakapasakit kaninyo, nga wala pa ninyo napasaylo, kung aduna may tao nga inyohang napasakitan ug wala pa mo nakapangayog pasaylo, so this is the right time nga atoa silang duolon ug mangayo taog pasaylo mga kigsunan, mintras dili pa ulahi ang tanan. So unsaon pag-ila sa mga anak sa Dios? Unang Juan 3:10 nag-ingon, maila kung kinsa ang mga anak sa Dios ug kinsa ang mga anak sa yawa pinaagi niini. Bisan kinsa nga wala maghimog pagkamatarong ug wala maghigugma sa iyang igsuon, kini siya dili iya sa Dios. So clear kaayo ang Bible mga kaigsuonan nga nagtambag sa atoa nga kung kita di ay nahimo nga wala ta nakabuhat og pagkamatarong ngadto sa tuang isigatawo, dili ta mahimong unsa man anak sa Ginoo. So unsaon pag-ila sa mga anak sa Dios? So mailhan ka nga anak sa Ginoo or mailhan ka nga anak sa Dios kung ikaw sa imong nga kaugalingon nagbuhat ka og pagkamatarong ug naghatag ka og paghigugma ngadto sa imong isigatawo. Dili lang siya pinaagi sa storya nga gihigugma ti ka. Moingon ka nga gihigugma na ako ang Ginoo, pero ang pangutana, na-align ba siya sa imong nga binuhatan? Ang tubag ana makaigsunan kamura gyud. Naara gyud sa inyong kaugalingon kung unsa ang inyong tubag niini nga pangutana sa inyong nga matag usa. So pinaagi ana mailhan ta nga anak sa Dios kun unsa, kun nagbuhat ta og pagkamatarong ngadto sa tuang isigataw ug naghatag ta sa gugma nga sama sa gugma nga anaa nagpuyo sa kasing-kasing ni Kristo. So padayon ta sa unang Juan 3:15 paingon sa 16 nag-ingon, ang matag-usa nga nagadumot sa iyang igsuon mamumuno. Ug kamo nasayod nga ang mamumuno walay kinabuhing dayon nga magapabilin diha kaniya. So ang kaning word nga mamumuno mga kaigsuonan, kung ato ning i-translate sa English, murderer ni siya. So mahimo di ay nga ang matag-usa nga ikaw kung ikaw nagdumot ka sa imuha nga isigataw, mahimo ka nga unsa man murderer niya ang usa sa balaod sa Ginoo mga kaigsuonan sa napulo ka sugo, dili ka magpatay. So pinaagi pa lang sa imuhang pagdumot sa imuhang isigataw mga kaigsuonan, nahimo nga sa imuhang kasing-kasing sama ra ka nga nakapatay. So mo na siya ang gipasabot niini nga verse. Ug kamo nasayod nga ang mamumuno walay kinabuhing dayon. So we all know kay murag dugay na ta nagsigig tuon sa pulong sa Ginoo. So makabalo gyud ta mga kaigsuonan nga ang kaning dili pagkamatarong sa tawo kun dili nato itugan tibuok ang atoong kaugalingon ngadto kaniya, dili gyud ta makabaton anang kinabuhing dayon nga gisaad ni Kristo sa matag usa kanato. Atong padayonon sa 16. Ug nahibaluan nato nga ang gugma pinaagi niini kay siya mihatag man sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay alang kanato, ug kinahanglan nga kita usab magahatag sa atong kinabuhi sa pagpakamatay alang sa mga igsuon. So it doesn't mean ani mga igsuonan nga kinahanglan natong sundon si Kristo kaning giistorya diri nga pagpakamatay, dili ni siya like kanang literal gud ba nga need jud bud ka magpakamatay para sa imong isigatawo, kun dili mao na siyang gipasabot diha ang imuhang dili maayo nga binuhatan, which is imo nang wagtangon, imo nang patyon sa imuhang nga kinabuhi, imo nang wagtangon sa imuhang nga kaugalingon tungod kay unsa man para sa tuwang kasing-kasing ba maka baton bitaw tag tinud anay nga kalinaw murag kanang sa tuwa no sometimes man gyud sa matag usa kanato maka feel bitaw ta kanang kanang happy kay ta murag peaceful kay nga tuang pangunahuna kanang nindot kay sa paminaw ba nga walay tao nga nakapasakit nato, wala tay tao nga napasakitan, so nindot kaayo sa paminaw mga igsuon nga kanang hapsay og linaw nga tuang panghuna-huna labi na katulog sa gabi makaingon kita ba nga kanindot sa paminaw nga ingon ani lang unta permi. Siguro kitang tanan naghandom ta og peace,
naghandom ta nga sa matag puyo na ato niining kalibutana, sa matag adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi, naghandom ta og kalinaw sa ato nga kaugalingon. So nag-ingon diri sa unang Juan 3:17 paingon sa 18, tungnahon sa pagbasa sa 17, apan kun adunay nakapagpanag-iyag mga butang alang sa panginabuhi dinhi sa kalibutan, ug kini siya makakita siyang igsuon nga anaa sa kawaladon, ug unya magapagahi lamang sa iyang kasing-kasing unsaon man sa pagpabilin diha kaniya sa gugma sa Dios. Atong padayonon, mga anak, kinahanglan maghigugma kita dili lamang pinaagi sa pulong o sa sulti, kundili pinaagi sa buhat ug sa tinuoray gayod. So kung naay mga tao nga, kung ikaw mga kaigsuunan, sobra ka nga na-blessed sa mga panalangin, sa grasya matag adlaw, so di na siya nimo dapat nga imuha lang, kundili imo po na siyang i-share ngadto sa uban. Like katong mga tawo nga nanginahanglan gud makita nato nga need gud sila og tabang, ilabi na katong mga tawo nga makita nato nga walang-wala gid kayo sila. So kung ikaw usa ka igsuon nga na-bless og maayo sa panalangin, so mahimo nga pinaagi ana mo share ka ngadto kanila, tungod kay pinaagi sa ingon ana nga binuhatan mga kaigsuonan, sa gamay lang nimo nga kanang action nga imuhang gipakita ngadto sa imong isigataw, pinaagi na maila ka nga tinun-an ka ni Kristo. Giingon diri, kinahanglan maghigugma kita dili lamang pinaagi sa pulong o sa sulti. So sama sa kong gistorya ganiha, kung mo istorya man ganit ta nga nahigugma ta ng tawhana or nahigugma ta sa Dios, dapat align siya sa ato ang binuhatan. Kay basin unyag, nahigugma ko sa Ginoo, nahigugma ko nimo, pero ang pangutana, ang imuhang binuhatan nganong sukwahi man sa imuhang nga giistorya. So sa pagpadayon, poorly practiced in the church. So atong mabasa sa Acts and Apostles, page 550, paragraph 1, nag-ingon, a new commandment I give unto you, Christ said, that ye love one another, as I have loved you, that ye also love one another. John 13:34. What a wonderful statement, but oh, how poorly practiced. In the church of God today, brotherly love is sadly lacking. Many who profess to love the Savior do not love one another. Grabe nga tambag mga kaigsuonan. Tungod kay bisan karon sa tuang iglesia atong makita nga ang kaning prinsipyo sa gugma, wala ra bitaw kayo nato siya natagan og pagtagad, tungod kay atong makita nga sulod mismo sa tuang iglesia anaa ang dili maayo og buot, daghan og nagbungol, daghan og wala niani sa simbahan, tungod kay unsa man naa sila'y napasakitan or naay mga tao nga nakapasakit kanila, which is munay giingon nga poorly practiced in the church. Munay giingon nga many who profess to love the Savior do not love one another. Daghan ang naghatag og paghigugma ngadto sa Ginoo, pero wala nakahatag og paghigugma ngadto sa iyaha nga isig ka tawo. Atong mabasa sa Acts of Apostles, page 550, paragraph 1, na nagingon, let Christians not make it possible for the enemy to point to them and say, behold how these people standing under the banner of Christ hate one another. Pagka makasusubo paminawon makaigsunan, dili unta mahimo nga si Satanas mo istorya nga tan-awan ning mga katawhan sa Ginoo. Sila tuod nagtindog ilalom sa bandera ni Ginoong Hesukristo, pero nahimo pa nga unsa man dumtanay ang matag usa. Dili unta mahitabo nga maabot na nga panahon bitaw nga si Satan moingon siya og ingon ani. Dili unta mahitabo ba nga si Satan malipay sa tuong binuhatan diri sa kalibutan. Tungod kay Christians are all members of one family, all children of the same heavenly Father, with the same blessed hope of immortality. So kitang tanan kinahanglan na tuwa bitaw feel bisan mismo sulod sa tuang iglesia nga pamilya taninyo usata kaninyo nga kanang mga Christians ba nga united taninyo ngadto sa Ginoo, nga dili unta nato itugot nga maabot ang panahon nga mao nya ni ang isulti ni Satan nga makaingon nga siya tan-awan ning mga katawhan sa Ginoo, nagbarug sila ilalom sa ibabaw sa bandera ni Kristo, pero unsa man sila mismo maoy nagdinumtanay sa usag-usa. So dili unta nato na i-allow mga kaigsuonan. Sa pagpadayon,
unsa ka importante ang gugma. So ato ang may bawaan kung unsa man gyud ay ka importante ang kaning word nga love. Nganong kanunay man gini siya ginabalik-balik. Nganong bisag asa kung wadto murag kapila na nako nadunggan. Mostly gani sa mga tao, not all pero moingon sila, ang wali ang topic karon about na sad sa gugma, kabalo naman ko ana. Daghan tuod. Yes, tinuod nakabalo mo kung unsa ang prinsipyo sa gugma. Pero ang pangutana inyo habang gi-apply sa inyo nga kaugalingon, atoa ba kahang gi-apply sa tuang pagkinabuhi nining kalibutana. Atong basahon ang unang Korinto 13:1 paingon sa 3. Kun ako tigpanultig mga dila sa mga tao ug sa mga manulunda apan walay gugma, ako usa lamang ka masaba nga agong o piyang-piyang nga nagatagingting. Ug kung ako may mga gahom sa paghimog propesiya ug makasabot sa tanang mga tinago ug sa tanang kahibalo ug kung ako nakabaton sa hingpit nga pagtuo nga tungod ni ana arang ko mabalhin ang mga bukid apan walay gugma ako walay kapuslanan. So ingon ani ka importante ang gugma di ay mga igsunan. Tungod kay pinaagi manggod sa gugma diha bitaw nato makahatag ta og dako nga impact ngadto sa mga tawo nga nakapalibot kanato, which is makahatag pud siya og ilaw nga connection or relationship nato didto sa Ginoo. Sa Christ Object Lesson page 158 paragraph 3 nag-ingon, we may be active, we may do much work, but without love, such love as dwelt in the heart of Christ, we can never be numbered with the family of heaven. Klaro og tin-aw nga pagkastorya ni Ellen White mga kaigsuonan. Yes, tinuod, active kay kasulod sa iglesia. Bisag unsa nga naggalain-lain nga mga buluhaton, imuhang ginaapilan, muadto ka, mo join ka, mo support ka. Pero unsay giingon, but without love, kun kana walay paghigugma nga susama sa gugma nga naa nagpuyo sa kasing-kasing ni Kristo. Nan, dili gyud ta maihap nga pamilya ngadto sa langit. Biblical pagkastorya mga kaigsuonan. Mo gini siya ang giingon ni Ellen White sa matag usa ka nato nga murag gusto niya ba nga ma-wake up bitaw ta sa tuang pagkinabuhi nining kalibutana nga bisag unsa pa mo na nga tuang buhaton, bisag unsa pa nato ka aktibo diha sulod sa simbahan, bisag unsa pa na nga managkalain-lain nga buluhaton, crusade, attend, bisag asa mga program attend. Pero kung unsay giingon, pero kung walay gugma, dili gid ta maihap ngadto sa gingharian sa langit. Sunod mga kaigsuonan. Dili na siya mo function. Ako lang sigurong tan-awon diri sa kuha nga cellphone. Naingon diri sa unang Korinto 13:13, nagingon diri nga, og karon magapabilin kining tutulo, ang pagtuo, ang paglaom, ug ang gugma, apan ang labing dako niini mao ang gugma. So, naay tulo nga sulti sa balaang kasulatan, pero unsa man ang nipatigbabaw? Love gihapon mga igsuon. So sa Christ Object Lesson page 415, paragraph 5, mo ni siya ang last message of mercy mga igsunan. Nag-ingon dira, the last message of mercy to be given to the world is a revelation of His character of love. The children of God are to manifest His glory. So ang katapusan di ay nga mensahe mga igsuunan nga ihatag dinhi sa kalibutan, mao ang unsa man revelasyon ni Kristo, kinaiya ni Kristo nga mao ang gugma. So, dili gid mawala mga igsuunan tungod kay bisan gani sa in the last days or bisan gani ang last message of mercy, mao gihapon ang ipasundayag dinhi sa kalibutan. Mao gihapon nga klase sa balita ang gusto nga ipapahat nganhi sa matag usa kanato. So atong basahon sa Testimonies of the Church, volume 5, page 233, paragraph 2 nagingon, the gold is faith and love. The white raiment is the righteousness of Christ. The eye salve is the spiritual discernment, which will enable you to see the wiles of Satan and shun them, to detect sin and abhor it, to see the truth and obey it. So last pangutanam kay igsuunan sa dili pa ko mulingkod karong gabi una. What is the principles of divine government? So atong mabasa
there is a great controversy, page 541, paragraph 4, nga nagaingon, the principles of the divine government are in perfect harmony with the Savior's precept. Love your enemies. The principles of kindness, mercy, and love taught and exemplified by our Savior are a transcript of the will and character of God. So kanunay gid ginabalik-balik mga kaigsuonan nga ang prinsipyo di ay kung unsa gyud nga klase sa prinsipyo nga atoa sa gingharian sa langit bisan sa Ginoo mao ang kaning paghigugma nato ngadto sa atoa nga kaaway. So karong gabi una mga kaigsuonan maghinaot ko nga niining ako ang hamubo nga mensahe nakahatag unta ni og kanang reflection sa tuang kaugalingon. Kung unsa nga klase nga prinsipyo sa gugma nga tuang i-apply sa tong pagkinabuhi nining kalibutan na. Manghinaot ko nga kung matag-usa ka ninyo or matag-usa ka nato, aduna pay mga tao nga wala nato nahatagan og pagpasaylo or wala pa ta nakapasaylo ngadto kanila. Mahimo unta nga dili nato paabtan og ugma mga kaigsuonan kay basin unya ang matag-usa ka nato magmahay ta. Samtang dili pa ulahi ang tanan, makigduol tangad sa mga kaigsuonan nga nakhimo og nakapasakit sa tuong pagkinabuhi nining kalibutan na. Mintras dili pa sirado ang kalawasan mga kaigsuonan, this is the time nga muduol tangad to kanila, makigreconcile tangad to kanila, pinasaylo ay ta sa usa-usa. Tungod kay mao nay gusto nga ipasanto ug ipasundayag ni Kristo dinhi sa ato nga kinabuhi. So ang pangutana pag-usab, what is the foundation of Christian character? So ang patukuranan di ay sa Kristohanong kinaiya mao ang gugma. Tungod kay sa swamang gugma nga si Ginoong Hesus nagpakamatay ngadto sa Kalbaryo sa krus despite sa atong pagkamakasasala, despite sa atong pagkamasalaypon, pero iyahang gibuhat tungod sa iyahang gugma kanato. So manghinaot ko nga ang gugma nga naa sa kasing-kasing ni Kristo maupod unta nga klase sa gugma ang magapuyo sa kasing-kasing dinhi kanato. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.